Greetings mga hinigugma, welcome to Share God's Word, one reel at a time. Nag-amat na gidug kadaol ang Pasko, and as we celebrate Christmas, may gamay ko nga mensahe para kanatong tanan na angot sa matinuod nga kahulugan sa Pasko. Sa Pasko, daghan ta ginahuna-huna. Handa, kahayag, regalo, kasadya, apan ang matuod nga mensahe sang Pasko, dili lang bahin sa dekorasyon or sa mga handa, kundi bahin sa gugma sa Dios nga gipadayag pinaagi kay Hesukristo. Kay ginhigugma man sa Ginoo ang kalibutan nga ginhatag niya ang iyang bugtong nga anak. Ang Pasko mao ang selebrasyon sa pag-abot sa manluluwas, paglaom alang sa mga nasub-an, kalinaw alang sa mga nasamok, ug kaluwasan alang sa tanan. Busa, atong sa ulogon ng Pasko dili lang sa kalipay sa gawas, kundi sa pagpasalamat, pag-ambit sa gugma, ug pagdawat kang Kristo bilang atong manluluwas ug kabuhi. Kay kung naa si Jesus sa sentro, tinuod gayud ang atong kahulugan sa Pasko. This is Pastor Christian Mayadog, naghatag panumdum sa inyo nga faith comes from hearing God's Word. Let us share God's Word, one reel at a time. See you sa next verse.